And here we are! Officially na jud mi diri sa Boracay Island. Oh shit! Puti kamay yung tanan mga boss, no? Karong adlaw tudluan ta mo kung saon para mo abot mog Boracay. Kasi nag-ingon na magsandal-sandal ko. Kasi nagsugo. Atay, wala may nagsugo, imuha man ang gusto. Anyway, among biyahe kay alas 12 sa gabi Pero bago ta mo abot og Boracay, moagi sa tag Cebu. Kay connecting flight man ni nga biyahe via Cebu Pacific Airlines. Si Binihan na. Wow! Uy, gina. Kiat lang agi ka. Kiat lang ang agi. Uy! Ay siguy-uy, dara gasto biya kay kamang luod bayhana. So I do suggest kung mato mo Boracay, yun yung maglukat mong ticket sa eroplano, paglukat mo nga dugay pa. Kay pag mag-undaspat gali mo, hastad yung gasto Kanang nalain ko na ako dari sa pikas nga pagko. Para silang duha. Nagbulag mig bangko. Ne. Mao po din yung first time nga makasakay ni Hanag eroplano, which is dugay na niya nga gusto. So I make her dream come true. Mao na pasagdan na lang sa nato kay unani siya kakiat karon pagayo. Matay ni si Hana, madamay yung pugo ng kabuang niya. But in fairness, less than 1 hour lang naabot na mig Cebu. Kaso ang problema, 7 hours pa among layover diri sa Cebu bago next flight pa dong Katiklan, Boracay. Sa oras na. Alauna. Sa kadlawon. Yan hiramig Cebu guys para matulog. So kay dili pa man may katulog, nangitan na lang sa miglingaw. Gitistingan na lang sa ako na ilang massage chair kay grabe na akong panuhot tungod sa katugnaw. Nakaingon na lang jud ko, grabe kagilok. Halos di na ako makalihok. Ug kanipod laging si Hana nga suyaon kaayo, magsundog-sundog po diretso. Tagam hapit matuwang, kiat man. Pero in fairness, lami siyang bayhana, bisag gastang kiata. Agre, sakit kayo, magungot yung lugot. After sa pagpamassage ni palit sa miglitsyon kay lami na magud kayo ikaon. Unya pag humagkaon, gusto sa ko ma-relax kigibati na kog katulgon. Mga 5 hours pa biya niya mong hulaton kaya nga mo ang flight alas 8 pa sa kabuntagon. Pero mo ni akong kalagutan magkuyog-kuyog siya na sa kuha kasi kirag panungog ba. May pagmatulog kag imuha dara Pagkalas 8 sa buntag, bangon diretso kay mosakay nag eroplano. Ug mao na ni mga boss, pa Boracay na mi. Ug ang estimated nga biyahe mga 45 minutes ra daw. Saka excited ni Hana, dili na siya mahimutang diri sa ibabaw. In fairness, gwapo kayo ang panahon na niyong pagkabiyahe Tanaw ra gud ang langit dra nga hastang blue ha. Tanaw po ng mga clouds, di ba? Hastang puti Wow! Tungod sa kanindot sa biyahe, wala ko kabantay nga na naman day mi diri airport sa Boracay. Baya sa bata, oy! Approve. Pag naog din yung eroplano, sundoon din mo sa ilang service nga shuttle. Ayaw dyan mo padugay-dugay, kaya basig pares mo sa mo, nga standing mo sakay. Pero okay ra, kaya wala man po'y pagmahay. Pili ka mahal, hindi ang pinga, di ka pasada, di ka binualan. Pero ay isang kakilig dara, kaya wala pagalitan na human. Mulukat pagalitag ticket sa tricycle nga ato ang sakyan. Tama inyong nadungog, kailangan ta mo sakay either tricycle or van para ihatod ta nila dito sa sakayanan og pambot. Kaya ang Boracay manggod tabukunon pa. Tanawa ra gud na kung unsa kadaghan ang gusto mo tabok sa isla. Mao nang kailangan jud ta diri maglinya. Kay napabiya tay pang bayaran pareha sa environmental fee, sa pambot ug uban pa. Unya pag nakabayad na katanan, pwede na kamo tabok. Ito sir yung set number niya sir tatlo ito, tig-isa kayo. Tapos yung seat number pakihanap na nandun sa loob. Yung color pink? Oo. Kuyawa po sa mong pambot nga masakyan, oy, color pink man, sama ni Hello Kitty. Ug ang pagtabok sa isla, dali ra. It takes only 10 to 20 minutes, abot na ka. Wow! Gago ka ba? Pero wala pa na human, kailangan pa ta mo sakay ani ilang e-trike para ihatod ta sa hotel nga ato ang stayhan. And here we are! Officially na jud mi diri sa Boracay Island. Unya kay kapoy man mi sa biyahe, magpahuway sa siguro mi. Kita-kita na lang ta sunod video kay i-update mo kung sa mga activity nila dire.